Rada diha mga badi, suroy-suroy na puntaron, paingon sa Manila, kuyog nako ang akong pamilya, aron atong tilawan ang mga lami nga pagkaon diri sa Manila, kay bisan pa sa kapait sa kinabuhi ning kalibutana, mawara ng tanan sa kalamian ning mga sudan, maunang mga una punta, mga badi. Ug karong adlaw gani mga badi ni nga remi sa Manila kay nakapromo ang eroplano, barato ra kaayo ang pamasahe, maunang nahon-nahon na mo nga mosuroy diri ug mukaon sa usa ka mall dinhi sa Manila nga lami kuno kaayo ang mga pagkaon diri. Kay sige naman lagi kog Tagalog sa akong mga niaging vlog. Karon magbinisaya na pud tag istorya unya kuyogi ko ninyo mga badi mungarita diri karon sa usa ka mall sa Manila nga lami kay mga pagkaon sama aning mga buhi pangalapu-lapu nga isda. Kay lagi pirmi na lang isda ang akong kaunon sa akong mga vlog unya dito sa among balay, maunang nangita na pud kong uban nga sudan, mauning nakit-an namong usa ka restaurant nga Ikari Steak, mauning usa sa akong paborito nga pagkaon. Unya kay gigutom naman lagi ko, ni order dayon ko aning karni sa baka nga gikan kuno ni sa Amerika. Unya wa ko mangutana nga mahal man day ni kaayo, moabot man day og 5,000 ang presyo ani, maunang padayon na lang pud ko kay total dili man ako'y mobayad akong mga misis. Unya pagkakita nako sa paagi sa pagluto nga lisod man di kaayo og init, maunang nahuna-hunaan pod nako nga sakto ra pud ay ang presyo. Unya laptop nga pagkaistorya pagkahuman sa 30 minutos mao na ni among gihuwat luto na gyud kaning among gi-order nga steak gikan pa kuno ni sa Amerika. Mao nang mahal kayo siguro ang plite ani paingon sa Pilipinas, mao nang mahal pud kaayo ang presyo, pero lami ra ba kaayo sa tan-aw pa lang nako. Pero murag sa ako lang mga badi, murag pari-pari ra man gud ni sa karning baka sa amo sa Masbati. Kay bisag unsa pa ni kalami atong pagkaon mga badi, magampo sa ta ug atong pasalamatan ning atong nadawat nga grasya karon. Kay gutom na lagi ko kaayo mga badi, mao nang sugdan na natin ang ating masarap na kainan. Sa tinuod lang mga badi, ako ra ning gipraktisan ug makabao magid ko nga mosulti og Binisaya kay usabay ako ka Masbatinyo, pero may na lang na makamao ta mosulti og Binisaya kay ug makasuroy di ay tangadto sa Davao ug Cebu, di makasabot po ta sa ilang istorya. Unya sugod na ta mga badi nga mukaon aning lami kay nga sudan, bisag init pa ako na ning gisugdan kay gutom na mud kaayo mga badi. Unya sa dihang natilawan na nako kaning ilang grilled steak, sus lami man day kaayo, maong sakto ra gid ay ang presyo kay dili man pud ay basta-basta ang lasa ani mga badi. Lami kaayo, mura ka magnikaon ug kanang duha ka tuig nga way kaon kay tungod sa kalami aning lang steak di gid ka magmahay, muuli gid ka nga busog kaayo. Kaning ilang restaurant located ay ni sa Mall of Asia sa ground floor, Ikari Steak ang pangalan ani. Unya sa hinahinay nako badi nga pagsulti og Binisaya og gipraktisa nako, wa lang ko kahibaho nga hapit naman di mahurot ning lami kanila nga sudan, mao nang padayon lang gihapon ko sa pagkaon ug mangutana di ay mga bali kabahin sa lasa aning ilang US Angus grilled steak, medyo tamis siya nya parat-parat, humo kaayo ang karne, mao nang lami jud kaayo siya mga badi. Unya pagkahuman ako ka og steak, ako na puning gisuwayan ang lasa sa broccoli, lami mo pud siya mga badi. Salamat di ay sa suporta ninyo mga badi ug nahuman na gid nako ang pag-voice over nga Binisaya. Shout out di ay sa tanang Bisaya diri sa among probinsya sa Masbati ug sa tibuok Pilipinas, ingon man sa mga OFW sa ubang nasod. Thank you kaayo sa inyong suporta mga idol. Sarap.